Uli na guro ko iti paniod to naman sa dron. Tingka puyad sa uma ba. Mila man na. Pace in the NBA. Yeah, fifth in fast break points on the season. They average just under 19 a game. Tyrese Maxey from downtown. Wala na. Puro ta sa rugby ani. Uy, pre! Come on, 1v1? Hey! 1v1 ka, pre. Sali sa kalaban ako, pre. Asa ko ana pre, ikaw lang sa dia pre. Suluwasan ang gana ni bada. Uli na sa ko, gutom na kayo. Okay, pre. Oh, ikaw ba? Ay. Dari, gwapo dari paway. Kira yung gutoma ba? Jeb! Jeb! Sama niya, nalibang pa ko. Tugayag ni matatawag ko eh. Sama po siya. Nalibang ko ba? Bukang bang nang yapon. Wala sa kong saging dito may. Saging? Asa malapit mo kuha? Nasa uma. Katong hilo-hilo ko kay nakalimtan og dala ba? O sige, ulat ako. Kaunsan ako. Pagdali kay gutom na kayo. Saging. Hilo-hilo. Kahit na niya, ito na ako kuya. Yeah, tara yaw. Saging, hilo-hilo. Sama ni. Saging. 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 Usa man Kuan man ni. wala man ka nag-ingon. Unsa ni nga saging? Saging ba katong bunga? Ay, katong bunga? Oh. Katong kuan ako nga bunga? Oh. Bantay ka, balik ako. Taan subuon nga wa manggi. Wala gyud. Hinihinay jud acknowledge jud. Hinay kay pununa ba? Kasabot. Hindi ni maoday. Ay, basig mo na inyong kuya, oh. Ako nga puno. Ako nga bunga. Ay! Tanong sir. Gutuman ay biskot is jib-jib dugay may maabot. Yeah, tara yaw. Tugayan Ako nga bunga, saging. Nahilo-hilo, tara ako tanawa. Sao naman ang takan jib. Hindi ba ni mo jib puso man ni jib. Iyo makadako nga bunga, ako man ka nag-ingon nga katong. Bunga jib nga saging jib. Bunga nga saging, bunga nga saging. Dili gyud mo. Wayo ka balon sa gusto. Pag ikaw na makuha dito ah. Ako nang gimukuha. Biskot ni mataan ni. Kani mo. Kanang ingong tarong good. Sila ni bata unsa man ini kay saging man ni. Wow. Hinog na ni. Wala gid siguro. Balingag gusto ng balingag. Wala po siya nagsulti kung sa parte sa saging niyang gusto po. Huwag siya nagtarong storya. Agod, kuya, masukor po dayon. Sa man ni. Awada. Kaya ko na ba eh. Dahil patong kung ulo ni mo. Suguon ka balingag kay ka. Wala ko na yung sarong. Tingin ko na yun. Ay, magkuha na yan. Kuwan sa uma pangita. Paglutan ulit ka mong kapoy kay gutom kay ta. Dilangay-langay pagkita nimo. Kalamig gud nimo pa. Awa dito bay. Awa dito. Tagay ko ba? Nako dito. Okay. Nako dito. Balik diri ron kay lambusa na kaning lamisa. Balingag ikasuguon bata ka.